Iya, punik niya bukas. Bukid oy. Permi na lang tanig sipang guna. No. Dahil sa trabaho na lang ko. Naman to giingon ako amigo. Pag di na ko trabaho, ingon lang na ako siya. Gusto. Maadto ko niya. Kaya anytime daw mag-apply ko, kasulod kong trabaho. Yeah, boy. Ang ito ko ni mama. Saan ko boleh? Ay, dara! Ma! Magsagod! Ngarbaw ko ma, aron natay kasobag mong list ng baol. Ako ito ka mong linoy. Ang crush ma, discourage na ako kumayo. Kaya nagasgas na tama na kong skin. Pwede na! Kahila. Kasi ba na mong bata ka? Mura pa kag-anak kong dato. Mga mo din ay plano ni mong bata ka. Ngabihan ko ni mo din lalupad. Bye-bye ma, I love you. No. Trabaho po! Ikaw, anong trabaho? Sa ngariyon? Bao? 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 Jangan tayo magtagad nimo. Pilay ka ng tingad riya. Bye-bye, Bao. Alin ako. Mali. Basah. Kilayo kayak weh. Main naman dito lang. Oh, mau makan yang lugar yang paling kelasanga? Sudah kuy. Oh, coba. Ay, selamat, abot na jud ko. Pag-atang na po kung habalaan ni ron. At gayat na manawan eh. Kaya pa niya. Oh, sayang nih. Tara, go.
ko na. Asa man ka amigo? Uy, parang amigo. Go. Uy, yaway ka. Pitik tay. Una alagi ko kay mga trabaho ko. Kiri ko biar makasulod ko din eh. Ah, sige. Kagwala ni Busing. Yeah, boy. Asa man yung Busing, no? Turaw. Hoy, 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 kausa mo dia. Kinsa man ang mananapan ng kauban nimo? Ay, boss, ako rin yung ko nga si Victoy. Kani siya, medyo brother mo, friend, trabaho. Dali mong tuwa dire be. Kinsa ba nag-ingon nimo nga ga-hiring pa ko dinhi? Ikaw, lingkod. Balik dito sa imong trabaho. Suga mo rin ang boss. Tuloy ko naman ang boss. Hoy, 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 kantaw dire. No. Sino? Eh, ano ka? No. Ano bang dali ba? Wala pa. Ano ba? Wala pa mo nag Ano mo resume? Lah, sorry boss. Laro ka resume. ID.